distribution sa financial assistance sa mga biktima sa Bagyong Odette sa Lapu-Lapu City nagkaguliyang. Si Luan May Rondina adunay live report. May susama ang sitwasyon sa 3 sa 11 ka mga barangay nga nagpahigayon og distribution sa financial assistance karong adlaw. Pareho silang gidagsaan sa daghang mga tawo nga daw way hulga sa pandemya. Pasado alas 7 ganihang buntag, inguna niini kataas ang linya sa mga taga-barangay Buaya nga midagsa sa Buaya Elementary School aron mo claim sa ilang tag 5,000 pesos nga financial assistance. Gawa sa duha ka linya sa mga tao daplin sa karsada, ang linya misaka pa paingon sa skywalk dayon sa entrance sa tunghaan. Gisiguro sa mga sakop sa Task Force Bangon Upunganon nga makontrolar ang gidaghanon sa mga tao nga mosulod sa tunghaan. Apan misangpot hinuon kini sa pagsikit-sikit na sa mga tao. Hinuon sa pagsulod sa tunghaan, hapsay ra ang distribution sa financial assistance apan aduna gihapoy pipila nga wa pay control number bisan pa man kun gahapong adlaw gipanghatagan na sa taga BMO ang mga beneficiary sa ilang control number. Wala pa mahurot na mo og verify. O man karon ma'am nga ang gibuhat mo ma'am para hapsay hanay ra ang paghatag mo naggipaagi og verification para dali ra ang pag-release sa kwarta. Ang Barangay Buaya ang usa sa mga gagmayng barangay sa Lapu-Lapu City apan usa kini sa labing daghang biktima sa Bagyong Odette nga moabot sa 3,199. Samtang sa Ibo Elementary School, ubay-ubay usab nga mga beneficiaries ang mireklamo sa gihulagway nilang dili systematic nga distribution sa financial assistance. Naghuot ang mga tao sa school grounds ug way klarong linya. Priority ta mga senior maura na. Okay. Init magkaayo. Sa una, priority man senior. Amot karon unsay pamaagi. Mangutana lang mi. Wala pa, sa mga senior ma'am, wala pa dyan na-entertain na mo diri nga taga-barangay or taga-DSWD. Mauna ang mga senior diri, naghuwat lang kung unsay kuan nila. Kay wa mahatagdaan ang ilang mga control number, gihugupan ang verification table. Apan may pipila ka classrooms nga hawan kaayo. By alphabetical mi ma'am, nara ma'am niya, start mi og lagahi to the last letter Z na nagwaiting pa mi. Wala pa man ikubra namo. Bisayang yamong time diri maglingkod. Nya man ta tumadali sila dito sa gawa sa verification. Bisan pa man, kung na-master listed na ang tanang mga biktima sa Bagyong Odette sa Barangay Ibo, aduna pay uban nga nalakip sa master list, apan wa malakip sa payroll sama ni Julieta Bariga. Kinahanglan na mo ang kwarta karon na i-delivery karon dito sa kahoy unsay among ibayad. Totally damaged so. Wasaw tang apro. Taas nga linya usab sa mga beneficiaries ang mihugop sa Punta Inganyo Elementary School. Gani giokupahan na sa mga tao ang duha ka habig sa karsada nga misangpot sa pagkabara sa mga sakyanan nga nangagi. Matud ni Jonard Abalos, OIC sa CSWD Lapu-Lapu City, nga tungod sa panginahanglan sa mga tao sa financial assistance, naglisod na sila pagkontrolar sa mga tao. Kinibisan pa man kung may mga PNP personnel nga gidistino sa tunghaan aron pagsiguro nga mapatuman ang physical distancing. Actually, expected kita sa inana may tabo niya Luan no nga labi na karon nga payout no niya kwarta sa panghatag unya ang mga tao hinanglan jud kayo ni ana no so expected kita nga ang tao magdugo wala ka nagkulang no sa tuang waiting sa tuang mga tao nga kasi buhaton no sa area natin mga crowd control. Ses ug mga adlaw Sabado ug sa Domingo magpadayon ang distribution sa financial assistance sa nahabiling 8 ka mga barangay. Gipasalig hinuon sa pangu sa CSWD Lapu-Lapu City nga mahatagan gayod sa tag 5,000 pesos nga financial assistance kadtong mga biktima sa Bagyong Odette nga wala makadawat kaganiha apan aduna sila'y Certificate of Residency and Indigency. Ses? daghang salamat, Luan May Rondina.